Daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo, kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo ning Dominguha, sumala ni San Marcos. Sa diha nga mulakat na unta sa Jesus, may tao nga midagan ngadto kaniya, miluhod sa iyang atubangan og nangutana, maayong magtutudlo, unsa may kinahanglan kong buhaton, aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Nangutana sa Jesus kaniya, nganong miingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawa sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakat, ayaw panlimbong, tahura ang imong amahan o ginahan. Mitubag ang tao, magtutudlo, nagtuman ako nining tanang sugo, sukad pa sa akong pagkabatanon. Mahigugmaon si Jesus nga mitutok kaniya og namulong. Usara ka butang ang kinahanglan mong buhaton. Lakat ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus. Ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya balik kanhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog sa tao niini, naguol siya ug masulubong mibiya kang Hesus. Tungod kay dato man siya kaayo, milingi-lingi si Jesus sa iyang mga tinunan ug miingon kanila, pagkalisod gayud sa mga dato ang pagsulod sa kingharian sa Dios. Nakugang ang mga tinunan sa pagkabati nila niini, apan mipadayon si Jesus pagsulti, mga anak, pagkalisod gayud ang pagsulod sa kingharian sa Dios. Mas lisod pa sa usa ka dato ang pagsulod sa kingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Nahibulong pag-ayo niini ang mga tinunan ug nagpangutan-anay, kun mao ka na, kinsa raman diay ang maluwas? Mitutok sa Jesus kanila ug mitubag, dili kini mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios. Kayang tanan mahimo gayod sa Dios. Unya misulti si Pedro, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Miingon si Jesus kanila, tinuod ka na ug sultihan ko kamo nga ang mubiya sa iyang panimalay o sa mga igsuon o sa inahan o sa amahan o sa mga anak o sa mga uma tungod kanako ug tungod sa mayong balita, makadawat og labi pang daghan niining kinabuhia. Makadawat siya ginatus ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak, ug mga uma, bisan tuod, ug lutuson siya. Ug sa umaabot nga kalibutan, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Mayong buntag kanatong tanan. Dunay mga panahon sa atong kinabuhi nga ato gyud tubagon ang mga pangutana sa kinahiladman sa atong kaugalingon. The very core, kinahiladman, the very core of our hearts.
unsa man gyud ang labing importante o gipakabili sa atong kasing-kasing. Mga igsoon, ang atong nasod kanunay nakasinati og nagkadaiyang mga katalagman na isunog, na ibaha, linog, na anang kusog kayo nga mga bagyo. Anha nimo masukod panahon sa mga katalagman ang mga bililhon nga mga butang nga imong gipakabili sa imong kinabuhi. Every time there is a calamity, if you want to save something or someone, anha nimo masukod unsay mga bililhon o gipakabili nimo nga mga butang sa imong kinabuhi. Karon maglibog pa ka. Maglibog ka pagtubag sa maong pangutana, what is really the most important in your life? Pero kung naakas kalisdanan, naakas katalagman, anha nimo makita unsa di ay kaimportante kining mga butanga nga naa sa akong kinabuhi. Dunay mga tao nga muiskapo sa katalagman. They want to save their lives. Nunot sa ilang pagluwas sa ilang kaugalingon, dala nila ang ilang kwarta o mga jewelries. Nayuban ang ilang mga paborito nga mga appliances. Kanabitawng sunog, mapasaan man nimo ang mga appliances nga wa nimo damha nga maimong makarga sa imong abaga. Pero ikay paulion na di nakakadaog. Kusog kayo ang adrenaline nato nining panahon sa katalagman. Nayuban, they want to save their documents sa panimay. And dunay mga tao nga panahon sa katalagman, dili gayud nila kalimtan ang ilang mga anak, ang ilang mga buhi. Dili nila makalimtan ang ilang mga katigulangan nga mga ginikanan, mga masakiton nga mga kaparintihan. Dili nila makalimtan kining mga butanga tungod kay para kanila. They are so precious, very important in their lives. Busa, mangutana kita sa atong kaugalingon. Ang pangutana, unsa may atong luwason if you are in a situation nga makahadlok, kuyaw, peligro sa imong kinabuhi. What are the most important possessions you want to save in case things could happen badly? Tinuod, makaingong kita kinsa kaha ug unsa kaha that would rank first sa atong dughan. Unsa kaha ang nagpatigbabaw sa atong kasing-kasing. They are to us the most important things, the most important people in our lives. Karong adlaw, si Jesus is being confronted with a young man. Wala hisguti kinsa siya. Nobody knows kinsa ning tawhana. It could be you, it could be me, it could be anybody else. Midagan siya sa tubangan, miluhod, ug nangutana, unsay iyang buhaton aron makabot ang kinabuhi nga Diyos nun. That is very striking question on his part. Unya, niingon si Jesus,
nga sunda ang mga sugo sa Diyos. Follow the commandments of God. Niingon ang batanon, I have been doing this ever since akong pagkabata. What else do I need? All this external observance of the law, gibuhat ko. Pagsimba, gibuhat ko na. Paghatag og limos, tabang, gibuhat ko na. Wala ko magbuhat sa mga ginadili sa Diyos. Perfect ang akong performance. But Jesus, mahigugmaon nga nagtanaw sa iyahang kaugalingong kasing-kasing. Nakita niya, unsay bililhon, the most important thing that holds his life. Jesus is now addressing the very core of his being. And he wanted that thing that holds him. Busa mingon si Jesus, ibaligya ang naa kanimo ug sunod kanako. Ihatag sa mga nanginahanglan. Nahug ang dagway sa tao. He was very sad because he was very rich. Nilakaw, masulubon, ug magulanon. He turned away what Jesus demanded from him. Mga igsoon, si Jesus wanted to uncover. Jesus wanted to show what holds him in his life that prevents him from truly following the Lord. It is not a matter of external observance. Dili na mao importante pag-ayo sa Ginoo. What is important to God is our relationship. Ang atong relasyon sa Diyos. Kumusta man ang iyang mga sulti, ato bang gipuy-an? Does it have positive effect in the way we behave ourselves in our lives? Magsige tagsimba. Those are external performance. Kini nga atong gibuhat karon, kung sa man ditawagan eh. These are external performance, but does our heart belongs to God? Maayo lang ta magampo, magkitib-kitib lang atong baba. Maayo kay tang mangyamyam sa tanang pagampo, but our hearts are totally far away from God. Jesus made a remark on that. Giingnan niya ang mga Hudyo, your lips are very clear to me. You are only good in prayers, but your heart is away from me. So that is very clear on Jesus. He wants to uncover what is inside of you that holds you in truly following the life of Jesus. Mga igsoon, Jesus wants dedication. Jesus wants sincere, loving. Jesus wants our commitment, not only with our lips, not only with our external observance of our activities as Catholics. Gusto sa Ginoo ang atong kasing-kasing maiya. Pero na malagi nagpugong, posible butang, posible tao, posible bahandi. And that is what Jesus wants to uncover.
uncover what is hidden in our hearts. Let us not wait for a calamity to prove ourselves wrong. Ngano magpaabot pamantag kalisdanan aron mapamatud-an ang atong unsay gipakita nga bili nato sa atong kasing-kasing. Why should we wait? Why can we not think now? Lord, there is somebody that is holding me. Di ko makabalik, makasunod kanimo tungod aning tawhana. Ginoo, ang akong pamilya holds me, or anything that matters. Naara na nimo, ikaw ang nahisayod niya na. O karong adlaw, malagmit nangutana ka kang Hesus, unsa may angay kong buhaton aron ako makaangkon sa kinabuhi nga imuhang gitudlo kanamo. Siyempre, maingon sa Jesus, follow the commandments. Ug maingon sab ka, I have done this in my life. What else do I need? Jesus will not condemn you. No. Jesus is inviting you, challenging you. If you really want to live with Jesus, offer your hearts to Him. That's the only way to attain what Jesus wants in us. Busa mga igsoon, kung kita'y pangutanon sa atong kaugalingon, let us spend this week baunon ta kining maong pangutana kanato sa atong kinabuhi. Unsa man gyud ang akong gipakadakaan sa akong kinabuhi nga mao'y nagpugong kanako sa tinuuray nga pagsunod o paghigugma sa Dios. Unsa man gyud? Igo na ba ang pagsimba? Malagmit mulakaw kita patalikod because we are so sad, or maybe we are happy enough to know that Jesus is inviting us today. Are we sad or are we happy? It all depends on you to face this reality sa imong kaugalingong kinabuhi. Manindog palihog. Kitang tanan sa pagkahiusa diha kang Kristo, muingon, nagatuwa ko sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Kristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay, gilubong. Mihay konsad sa mga minatay sa ikatulog adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas o kinabuhing dayon. Pangamuyo sa katilingban, gidapit kita sa Dios alang sa iyang bangkete sa langit, atong pangayon sa manggihatagong Amahan ang tanantang mga panginahanglan. Kita mo ingon, manggihatagong Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan mutubo, mulambo ug magkabig og daghang katawhan alang sa bangkiti sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, pamatia kami. Nga ang mga adunahan ug kabus managsamang mutubag sa tawag sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan,
Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, pamatia kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, ug Charles Chevalier Pari, mabayaw na sila sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay magpuyo na sa puloy-anan sa Ginoo ug magsadya dinha sa bangkite sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, pamatia kami. Ato'y apil ang inyong mga intentions, ang inyong mga katuyuan sa pagsimba karong adlaw. Iapil nato ang kaayuhan sa inyong kinabuhi. Apil ang pagpangutana sa atong kaugalingon, unsay nakapugong kanako diha sa tawag sa Dios pagsunod kaniya. Iampo ninyo ang kaayuhan sa inyong banay. Apil ang inyong panginabuhian, panrabaho, mayong panglawas, pagsinabtanay ug kalinaw sa panimuyo. Labing manggihatagong Amahan, gitawag mo kami sa pag-ambit sa imong kabuhong, sa among pagampo alang sa uban, tabangi kami, aron madala namo sila nganha niya ng bangkite nga giandam sa imong anak, nga nagapuyog nagahari hangtod sa kahangturan.